Lang, help mo tito lang oh. Huh? Kasi may order na. Lagyan natin ng ano. Para yung mga ano ba? Bali-balay. Bahay kubo. Gatos ra kapen. Gatos pa. Gatos pa kung ikaw. Yung adlaw na yung ano iba. Busin na. Para malaking kuhan. Pira. Ang dungog na ko, malaking tira. Madaming pira. Madaming pira pa. Ano na. Simula na kami ano. Gontengin, i-ready ninyo. Bili na ng talanong bro. Nanggagmay ba? Oo. Ngani. Magba. Saan ba? Ngani. Muna po lang. Mana daw? Ha? Ibon ba mo? Ito good. Sikat ka rin. Itong kuhan? Bukiya. Agaw niya ko kay kuhan ka. Go. Wala ko lang sana. Pagkatong gamit ko itong mahal ba? Mahal. Yan. Yan mga kabukid. We are preparing for this. Yung panahon na mag-harvest na kami oh. Kasama ko si ano? Yung mga katupang kabukid. Mga katukloy. Wala pa yung iba. Ananin do to biyang. Ramon. Yan. Hindi na kami sit up. Ilan kakuan dito? Hulot dito? Oo. Ilan ba naman? Mga 150 dito. Mga 50 na doon ko to. Gamay naman. Imog subla. Ha? Imog subla. Okay. Di ba? Kuha mo ko sa Basilio. Kasabot mo. Wala ako kasi masubra. Sabi ang sa pulo kabangan. Ha? Napulo kabangan rin mo ha. Mahina ni mo? Kubangan? Ni mo ko. Kinikuha ba ni gatos ko pen? Dito na. Naka. Ha? Ito po yung ano. Tropa na nila pistay. Walang magani pag wala ito. Ang kuan, ang master ng kansili. Onya unsa man ang sampulan no? Dire. Isa. O dire dire. Asa to nong? Kanin una lagi ibot yung dua ka plato sa. Duha ka plat. Kay ang katong ilang ra ba ditong pulunan og makabot og 70, 130 na lang dire. Magdulugang. Ana di una ha? Oh, dire. May baga oh. Ano ba gani? Kani ko no. Oh, Ano to? Ay lang yung tulaga ini butang ni hapot niyo aning kani inibot ba kay aron. Kayo sa pagkawan ninyo pagibot. Dili mga balik-balik ang dahon ba? Kaya kay mo. Kaya nga daw ang mabalik. Oh, mga kabukid ang kapartner. Magsisimula na kami mabukbang ng sibuyas. Nino ang mastermind. Si Ninong po, ayan po ang artista dito sa Kansili. Bigatin. Bigatin po yan. Mahirap hanapin. Ang ato sundon nga hawan kani dai. Oh. Don. To. Hawan si Yoyo ato ka. Yung si hawan niya. Niingon sila si Ninyo og si Siya no. Hello. Gi. Hawan, hawan ang sa paghawan. Turuan mo mo. Ana lang. Oh, papa. Sa putlon lang. Onya kay i-post nako sa kuan ang binabi. Kay post nako Facebook. Abaniran yung anak ko lang kay aron. Magsusoy na siya inigbangan na nagbira mabalik nang mga dahon. Sayang. Okay. Yan. O duha lang sa kaplat kay taas man kay oras.
Kay katong 70 og makaabot og 70 dito, mao man to nako, mga alas 9 pa man. Di igo pa ko nga mao man pamukawan ning maibot ninyo. Kay bubanos ko bangan. Kay maka-exist ning daghan kayo. Pwede ra maka-exist ni kanang mga 5 labing daghan, okay na na. Pero ares polo na god, di na kay. Ayaw na. Mulikramo niya magpalit. Ayaw. Kanila kan duha? Kay ba? Ini magbangan ani tanan nga duha ka plat og pila ka bangan ang magawas ani. May isa na tayong import na dumating. Sa puni. Oh, dalawa pa na. Ana na. Ini lang na karon dili ma. Ano siya? Panilan niyo ana alas dito okay, ugaman kayo. Lang hipos ni Imang Tomas ang Oh, dagom. Naniya. nanya. Ngayon. Para safety ba? Pagkagwapa sa Sulop light ba mo kamera? Pasigato ka. Katong kuha dito, alas 9 wa naman to. Isribi niya. Aslis na. Pas 8 sa 61 na. Sakto ko. Nya kay alas 5 pa ni kuhaon. Alas 8:61. Asam ka na. 8 sa 61. Ano ko adtong pagtanaw ng relo nganong alas 6 mo to 99. Dili mitang? Pasok mo dito saro. Magkuan ng kawayan. Mon. Kawayan tokloy. Dito. Part, kuha dito par. Na ay Tol. Ari mi magbukbang mi sa kuan. mukbang sila sibuyas. Kami sayot. Oh. Wala ko ina no? Bano ko ina. Bra. Tintan lang to. Diri ron. Oh dia nya kay ako diri magtusok ra kuno ta. Kamay lagay. Kamay ito sobra gapon to. Ito 20. Babaw taas. Kuha naman may 250. Mubo lang. Igo ra makakuan mo ba makabarog. Igo ra ka lang barog kuno. Bugbo kay. O nya naaman mo kuan. Okay, mga dyan na dubi kayo kagingi sa. Dugay kagingi ba? Hinani pangon ba? Dugay kayo. Kalihok ba? Ito ito bangko ko. Larong dito may kaya dito. Kuan mo. Nay manggunit. Bali kanimo no. Nay manggunit. Tawad. Ay lagugan ko kayo. Gabi o bro. Ade mga gini. Lukot diya. So mga kabukid, ngayon po is nag-prepare po kami muna po ng tent po para po may masisilungan po pag naglilinis po sila ng sibuyas. Ngayon po is si Tito po is kumuha po ng kawayan. Nagsiset up pa po sila ng ng tent para sa pasilungan nila. Ngayon po is Yan guys. oh. Yan na po pala si Kabukid. Yan oh. Ito na kasi. Po mga kabukid, sus. Kung nachipuan po namin ni Tito si si Bitapang. Nandun, nagpapaano po kami, nagpatulong, magpapromote mga kabukid. Kahapon po mga kabukid is na kita po namin si Boy Tapang doon sa sa merkado ng dito po ng Nugas. Ngayon po is hindi po kami nakadala po ng cellphone, hindi po kami nakapag-picture, hindi po kami. Pero nagpapa-promote po kami sa channel or nagpapa-shoutout din. Panam lang hakot na sa landong ng libot nila. Oh, anak maghawan ng sila sa landong. Tara tayo, sundan to. Kanara o sa trapal. Dili ta dong. Dili na dong. Dili mo konti dong. Atong butas pula. Agi mo yun. Ari.
Pwede rin ini pasukan ng Ricky ana lang. Pasukan na di ba? Tukdog Gila usa sa tunga na. Di bitan ng ulan. Wala ni minute. Bro. Nampula ko. Yan guys. Harvest na oh. Kamaro di ari ko sa kapelo-melo. Guys, Basig nagtoo ka. Ganda po ng sibuyas po mga kabukid. guys, Oh. Tingnan niyo po mga kabukid. Oh. Ha? Gula pa ito oh. Gula ay. Oh, yung ganito paghawan. Ito bang ilan ba to? Yan oh. Yan. So, tingnan natin kung may ano ba laya. Kanyara be thumbnail. Oh, nga rin yun. Ikaw ba yung thumbnails nung? Kita masapos sa ugod. Bisa nga. Sila hipit sir ba? Hipit sir nila. Asa paliton lang. Inanay, tali. Pagkaon. Kana ba? Pan o kuan, tubig. Oh, wala tubig dai. Wala tayong maiinom. O para tali. Tara. Inanay, straw pila ka buok to. Wala na ko. Balik bang. Basig sa bag. Dagan ka ni istro. Uy. Nong, nakaon ka nang ha, basig kalimot ka. Straw to. O bread bag para ugma. Oh. Yo, timo pan. Pan o kape. Beri ko 100. Dili sa ko dong. Dili ta. Mana pa ito? Pila ka straw dito. Ano mataro dito ba no? Malusano. Ang tudapon tingay ni kay kapasilyo ugma. Bini nga yun no. Kanito ba? Pila ka buok ani? Opat man. Opat ka mo. Sa. Bro. Lalen, paatong habol ni papa ni mo be kay kuan dire be. Para mapasilungan. Iyo ka dong. Iyo ka dong. Ano po kay mabunog ba? Ingana ni mo, imo sa uyugon. Imo ibitso. Imo lalayan ba ana ni mo gamay. Gasya na ni. Ito ibilin kaning kagmay kayo. Kaya nga binag sa ito no po ni. Man, tagko. Okay rin no. Kaya nga ibilin. Oo, okay na. Kailangan mo tagko na. Kana nga na dong. Kana, tagko. Bilin ni. Kana nga, bibilin. Tagko na. Wala. Ay bilin ni. Oh, kaya na. Dal ni. Oh, kaya na. Ano nga naman no. Ni. Oh, na. Ay dal ni. Oh, bilin na. Ano usay bilin na. Oh, magkulang sa bangon niya. Ko ang tanong. Apite. Apite kuan tay. Ano mo sabaw? Litson, Bukog. litson dayon mga ham. Pero na. Jangan. Kuya ko nang hugot ano? Oo. Dong, ani lang iagag sa Wala na ko baon ang bagal ha. Oo. Ano di mapasa-pasa mayo. Gitan ang nini ko ande. Dodong noy. Anak dudong sa kawan man. Gamon? Anak karumbuntag. Dili ko kuno ramon tabi duduha. Wala man balik ko karumbuntag kanay order ko niya sa na order niya sa kato man. Oh. Kadasan mo kulang. Oh. Kabukara ba? Daghan nagdahon ba? Namayo. Bukaw.
Tungkol sa iyang dagang dahon nga mayo. Guys. Guys. Ito ba? Antar ba ni? Oh, antar deh. Yun man. Yan guys, oh. On. Wow. Thank you Lord. So guys, ang harvest namin oh. Para among ko ano, maestro. Wow, noy. Kani mo na kini. Mo na gina siya. Kaya ang mugbo patunga nako. Ya, buka. Dito mo siya no, mo dito. Wow. Mo siya no ba? Hingar do. Ako sa panganon tuto dito. Ah, sige noy. Daghan na siguro sila ginawa na ro. Gabi headen meaning. Wala na kay ni mga ano pang taon ng gani kay ako na nang anam og ano. Kanina nagkatagasad, dadalan niya. Ha. Basta kanina nito, kanina ani ayo lang. Kanina. Pero inari, madala ro siya. Ari na to ikuha sa una plat dong, ang yuta dong. Oh. Kubuag balik. Hurot ni. Hurot. Oo, muna na mag no, muna giglan gano. Mo gani nga. Nindot ng gilang sama tagad og laylay-laylay. Andi kay madaghanan saya ba. Ano sa plat ni mo? Kita kay Mo bidam kanilang duha ka plato sa kay. Hindi ko magbangan na po di usa ko ni gibot. Wala kita dodo di sibuyas ah. Yun, order ay so. Ay para mag kabalo mo gusto nga pangyara, Maura man kuan sa Ramon Gut. Ko ta mo siya no. Di na gani mo pud sample kay ang bangan nakapalit na siya atong una. Mo ni ta sa to ni ko. Ano siguro eh? Oh, kinoy. Okay. Kayong ora. Unahan na nila kay aron ang kulang dili makaisisdagan ning imuha ba. Kini mo siguro undan na yung mga 120. Oh. Kaya ilaharo dito kinaon sa ang hindi ko magbangan ito kay mag nabangan ta kay siguro na. Oh, mo gyud. Langan na naman. Nandito oh, ayo akrala kay gyud. Ari na pare. Atras tayo makita na tanan ng ibot. Siya no, wa to ka ko balo siya no. Yan guys. Kabalo to oy. Bay ko taron. Mapit to scatter, dili kati di. Ingon ko. Maray tayo gapong ni Giro. Si. Tikate. Yan guys, oh. Ari to. Iya kung naina nga di dayon. Aron ra. Amo mo dito. So guys, happy harvest. Kasi yung anim natin. Medyo ano na dito. Guys. Ang ani ito. Ang kabukid. Yung Buto mo kabukid. buto ni nay, ano nay? Ani duha. Ani duha. Dili tiga. Ini kalau ni siapa? Juga ada juga ada ni. Ay, dito. Ako sa stop ni ha. Unya ni matunga na ta. Irog ta dito. Ako daw ano niyo. Guys, balik tayo sa pag-harvest namin ng sibuyas. So, dalawang anong yung kukunin namin ngayon. Dalawang Hey guys. dalawang plat. So, nandito si Kabukid na Raymond oh. Sibuyas guys. So, nagpatulong ako sa kanila. Si Kabukid na ninyo. Ayan oh. So, yan. Hey guys. Yan oh. Maayong buntag ya. Oh. Check out mga katupang katuklong sa Manila.
humok ni kaya ani. Ako namin naglian. Ano? Unang gili ba? Oh, mukuha kasi nyo kay 150 na merkado dito. Bukas dari ko di ay. Kuha kay 150. Kuha kay 150. Mas mana ka sudah di sini tuh. Paniti. Sa retail daw, ano? Kumahalan na ito? 250 na ni sa mga retail. Lubangan. Guys, medyo ano na kami oh. Pinagpawisan na kami ng ano. Sundan natin sila guys. Si nag-harvest ng ano. Yan oh. As inday na. Guys oh. Ano si kabukid na ano. Limon. Dua di kabuk di buat lima ya. Klaro. Klaro wait. Ako yung lalaki ko. Sino may nanonood ito? Kamila. Tahan mo dah dua deh mga bado guro kay klase ro. Sila pang. Bukre nagsuntukay po. Dan di gibunjo. Ano ya? Ano ida ako no? Diring ba? Ano man? Hanay? Ya, zoom bagi Yandri. Tumak ni bunjo? Yandri may tumbang yung pundo. Kan? Kan? Pikon mo kasi. Ay pagtantahan to kon. Adiyaw ya si Yandri ba? Mga init bundo gamay. Tulong indo sa dito. Dagan, Dagang bunjo? dagan na. Yan nagbunal. Yan. Yandri. Tulong mo to may. Iya. Pamilya. Mira raw, tumbok pa din mundo ron. Guys. Come on. Tabang mo guys. Dia lang na ati dia. Ay, maayo ato ibutang ato kana ng mga hiwanan na dong. Punta na to ato hiwanan. Dali nung kay hiwanan ni. Punta to ato hiwanan na. Ayun ta maghawag ani. Ay, ang ato pura ato hiwanan na. Yung ato puto dito. Ang atong puto. Hiwanan na. Tanaw na to taro na mga labak-labak ba. Ya, pan gahud.
bay. Oy, kuha ko kaon sa gutom ge. Mo gani. Bangan naman oy. Oh, magsugod sa bangan. Kamu Kumain ra ng tulo? bangan, hawan na pud mi. Kamu ra tulo di ay? Oh. Naka mag-hide lain. Nalusod na kaya, daghan na mo inom unya. Ano pod? Pareha ka po ba, daghan na kayo mo inom. Okay ra oy. Okay. May kaso na. Oh, Laylero to sibuyas. oh lagi. Laylero to migo. Oh, Nay mo, laylayan mo. basin. Basin. Kuman trabaho. Guys, medyo malayo-layo na kami. So, malayo-layo na kami sa paghabi sa sibuyas. Andun na sila, ano doon? Ayan oh. Hapit na sila masangko sa layo. Ang mga kabukid. Ah. Abang aku kutuk ni mana? Oh, di ba? Oh. Kun. Tukan diri. Dapat bugas belagi. Okay, kampung kegut. Okay. Ah, mapadaro na ko aja. Ako may trabaho ko aja luyo. Umay kanalan guna ko magpadaro. Ha? Di pag madut lang. Bukit kaya. Yung dana mo koy. Hindi man siya. Di pa na madaog. Oy. Okay, okay, labo na. Wala na lang nga. Ulan dito ni agi. Dugi-dugi ang ulan ba? Klaro. Bangay naglunok ang ido tong bagay umang. Lunok gini. Mukha ko sa silyo din ay. Ila ka bangay ha. Uy, kanya kanya pagkatanong kani usa ka plato din sa to. Yo. Ala putana pa isto nga. Sana ko lipat ayo kalang. Deka bagtimilya. Putana tani. Kani ka simlihan. Nino ni. Magkot ni buya. Gapa kayo. Tong awin na kanimo to. Ini bisa gue untuk mana? Ini
Jupir gini wak na kalau sikuli man. Jut. Di ba kapo bubuhay mo no? Ang bahan kayo yun, meron mga man na yun. Bahan na sa. Bukan ako. Abot tayo balik ito. Ang guwapa si Buya ron. Hiu. Yehe yehe. Yehe yehe. Ya kabukid. Shout out kabukid. Gini. Out bukid. Dia. Li. Ya guys, tuloy-tuloy na kami pag-harvest. Sa ano namin? Yung grasya. Ayo ta. Ay sika. Aduh balai itu. Balai itu labut. Tidak ada. Guys, good morning. So, masaya tayo guys kasi nag-harvest na kami ngayon sa tanim natin na sibuyas. So, yung presyo tag 150 per bugkos. Guys, ito yung sample na bugkos natin oh. Price nito oh. Yan, 150. 150 order. To. Ito lahat yung grabe, guwapa oh. Guwapa oh. Wow. Hey guys. Oh yan si Kabukid. Kabukid na ninyo. Wow. Sana. Ayan. So, yung tanim natin. Thank you Lord. Gracia na, gracia. Na-orderan tayo. Bili na no. Mais. Bili ng mais. Pabili ng tawag na binload. Yan guys, tuloy-tuloy kami pag-harvest. Mayok, mayok. Ha? 150. Kato lang tag 5. Lingin-lingin ba? Upat ka kabuok. Naturang lingin-lingin. Lingin nga pula. Pula. Ilang? Ilang ka Manuel or ka kato lang lingin. Ato na lang lingin. Lingin nga pula ba? Basta ninong magkuan. Gamay rin kayo sa kuan, gamitong nun. May magkaysa mo kuan. Yan guys oh. Harvest na mi oh. Ah, ganyan sakto lagi kulo ta. Thank you Lord. Thank you Lord oh. Tay batuwa ka diha. Yung pinaghirapan natin. Tay ta. Oh. Yan guys oh. Yan. Yan. Hoy. Kadong, sugot hawan dito. Do, usa butan sa tulda dong. Ya, do, atong nauna. Aron mo ating ibutas tulda na ginawa na. Guys, patuloy kami sa among pag-harvest guys. You know, oh, ready to ano? Ready na tabangan oh. Yan guys. Si kapartner na ninyo oh. O si kapartner na Raymond. Doon, kapartner na din doon. Kabukid na rin. Kabukid na rin oh. Yan. Yan sila oh. Yan. Oh, galing maghawan oh. Ano, may bago tayong kabukid oh, yan oh. Kain lang ng kain kahit busog na. Yan. So, dami-dami kami ngayon. Hi. Nandito yan. ang aming mga negosyo. Yan, bagong recruit. Buti na lang gigidawat na yun. Oh, buti na lang.
Magaling din maghawan. naman, kaya wala namin palit bigas ko. Yan. Kawawa daw siya. Yan o. Mas kawawa pa ako. Pag ano nang. Yan guys. Yes. Yan ang Reyna sa mga sibuyas oh. Reyna. Kami marilawo man. Yung mga hinawa na namin. Ayan. Alas kami. Ay. Kuha be. Dito ko. Magkuhan si Manu dihaw niya. Kabalo na ko, pero di ko pasaldig ani kay na standard ani god. Kamali masukod bangan ani. Atong dihay gamay ani ako harvest ko una ako ra may gabugan bangan Dallas Toledo. Pila dito? Kinilo dito. 120. Ako 2 kilo, 130 ko. Oh. Sige, diyan po mong biyahe daw. Ana ni hulong na kansis gasolina nang. Layo mo kayo. Mahurot ang item, igo mabawi ang kumprada pero ang gasolina di man kuha. Oo. Na lang. Look, ninyo mga Pilay ka pinanis ka tudong? Ni Ramon kay ana mo nga ang butbana man ito nga mga tinta dito nya. Disinto mo ni order. Pero sigurado lagi abot pa ni 140 pa unon. Diri ko ang kuha order. Ikaw dukduka nga to, isuod nga to. Doon nga to day, halit diri ba? Halit mo dari. Kamino ko gugnaw. Oo na, day. Laman kay na. Dahil ra man nagutok ra ba ay magsumuka na. Ilong kay wa mas pilitoy. Bantay bata na sa siya. 163 daw, 163. Ning tokloy. Nang ihatag na ko mo kwarta daan nang para ugma. Karon. Taga Medellin, North Africa. Dito amo. Tingog ano, on the camera. Makasaan na sa siya edit. Ulit. Wow, sago rin. Da. Ano nga, edit naman ang tito ko. Ang problema, basta ako ba yan mag-vlog, di na ba yan na mag-edit si Tito? Dito pata. Ang sa edit ulit di. Dito mag-edit, way internet na rin. Dilim na siya ma-follow. Pero, pangita, nun. Awa. Why skip ada? Di ka mo to. Mao din nagilom-ilom to. Hadlok siya makasakay. Hadlok ma-edit. Di ma-edit.
Hatag na nila. Ano ada magkuan hugas ko. Ay naman sila bato. Ara to oh. Lang kae sinang kuan og botong. Ha? Hoy, ako niya noy, dapat ay trabaho. Baso ari lang.
Dong. Kaluto na pangaon man, hindi ko mag-awan na. Kala sila. Mabalik sa kusakuan. Lungsod kanyot. Ubay-ubay na guys oh. Yaw. Ang hawan ng ngawanan no. Yan, so marami-rami kami ngayon. So may dumating na bagong recruit oh. Oh, sit out dong. You sit out ba? Shout out ko sa Kaputi family. Oh, yan. Longon. Oh, silungon. Yan, ni commander sa mga kaputi oh. Oh, para kuan ni, para bugas o para baso ba? Oo. Gasya ni dong. Don, mana to don? Ako nang ina si Chanten, unsay kuan? Yan guys, so punta ako ngayon ng lungsod kasi may ano ako. Guys, ito yung harvest namin ngayon guys. So, salamat Ginoo. Thank you. Thank you Lord. Sa harvest natin. Wow. Isang to nag-ingon kung basta magkakatigulang tambok. Bok. Kasi nagkakatigulang, Yes. upol ito silit, walang katigulang ini. Hala. Yan guys, oh. Next year pa to puli, Ito yung ano natin. Ha? Parang next year. Maduga pa ito kapauli kay ito naman yung mga anak tanan dito. Namin yun, nagay kinamagulangan, oy! Hindi na sukaan eh. Bago gikasal. Ito yung lalaki, good. Kau. Ito kinamagulangan pa. Wala di mapun abi na ko. Abi na ko mahurot pa ni usa. Mga katunga. Usap mo sa gatos. Ang Abi na ko mahurot pa to katunga usap mo sa gatos ba? Kabot di sa gatos ani dia. Yan. Abi ka na og sobra to. Abi pinung sobra. Oh, nindot mo kay gulong oh. Sa mo na tag-unom pa to sa. Tag-unom to wala, tag-upat Sige, tagali ri. sunod ko kanina po to buyon oh. Kana pa. May ato. At totoo ti tapos. Ato ni bali na diri. Ilain talag plat kay basi unsa ning klasiha ba? Na may mga lagakon. Di ka nang mama pod. Ari ti Takati may nagdala na. Si Juan. Ay, katita, lina ni mo sa eskwelahan din oh. Sa eskwela na. Yan guys. So, salamat kami. Marami na kaming harvest. Salamat Lord. Nga tagaan mo ni harvest sa karon. imuhat ay mo. Angko na si Manoy, oh. Nakaangko na si Manoy dong. Ang anak ko nun itilit babae, brugya. Lah, patay. Gra, oy. Mo siguro budbuya. Gidala ang uso. Guys, so ito na yung harvest namin ngayon. Ama sila So, nandyan si kapartner na Lindon at saka si kapartner na Lide na magdadala lagi ni oh. So, magdala ni. Grasya ng gidala na. So, yan oh. Yan. Yung harvest naman, isang daan na bugkos. Buwis natin. Yan. Sa wakas po, si Kabukid daw, nakatikim ng 150. Yung may-ari nito, oh. Yung may-ari, talagang gusto niya magka 150 ah. Ito yung may-ari dyan, oh. Maka 150. Oy. Oh. Ayaw ko kuno yung piyang. Talegod. Sino po yung ano dyan, naghanap ng ano, sama? Ito si Ninog. Unya ramayo ni akong piang basta mo balik og 30 repulyo. Ah. 11 raman. Iwas daw. Oh, salamat tayo sa Ginoo. Oy, wala pa ka na ni Otto. Salamat tayo. Nga, tapos Thank you Lord. Oh, ito yung harvest natin. Ito yung harvest natin ngayon, oh. Oh, yan na tao, mga iraw chantin. Guys, ito yung harvest natin. So, salamat tayo sa Panginoon. Kasi naka-harvest tayo. Pero bawi naman nang. Oh, yan. Kay nakabalik may cost ako kalibo na 30. Thank you Lord. Initos mga bat. Ano man to kagingking ato asam to. Nasi yang ikwanta. Ato kagingking. Yan guys. Yan guys, oh. Pinita ubos. Hindi mas basa. Mas oras mo nungas dai. Oh, alas 10 na kape na alas 11. Iko. Kana kay araw na ay taon sudan sila dito. Ganang dala ta isda na kay tayo kay Napapayot ko niya kuan. Dai, pag kuan sudan dai. Masih mahikap na to. Sis, tagaan ko. bukog. Mga beta to, kaon nila pag alas 10. Unyarat, nong, ang atong pangutana nong, unsaon pagkaton sa mga tao o Guys, kabangan. so sa vlog natin ngayon,
ang galing tutorial tayo. Ang daling No. makataon ng pamangan kanang hubog. Paano ba natin maayos pag bugkos yung ano natin? So, tanungin natin yung magbugkos, ano ang mga steps ba? Adi ko mo istorya ni. Oo. Bisaya ng Bisaya. Oh, una-una ay Bugol-bugol ra ko nako. Bisaya lang noy. Oh, unsa mag-iunang buhaton aron di mabungkag, di mabuslot, di magpasapasa. Di akong Oh, nay, sige ready. Answer. Kasa. Ayan, so Akong binuangan. Daga dyan malingaw ning dinong ba? so atong matan-aw ron nga iyan ang tutorial ni sa Unsa sibuyas, guys. Ito yung si Master yung nag-ano. unya unsa nong iana sad nong. Okay, tasa. Giunsa nimo pagputol nganong kinahanglan man ni putlon? Oh, Oh, kabe mo na makahugaw sa iyang kuan. itsura. So Yang inana di ay. Ayan, sir. Kabukid. Sige na ikaw na. Pagsugod, Oh, kuhaan sa gamot, human kuhaan sa layag tumoy. Oh. Di ba kapag katahuman bangano na. Oh, yan. So, ito yung sinabi sa Master, oh. Utlan sa gamot ha. Mga kabukid. Oh. Mura ka na magputol mo itatanom. Oh. Yan, tutorial. Kulang pa na dong. Kaingong gitu. Pistim po ni mamalangan. Yan, tutorial ni sa pagbangan. Nga putla mga gamot. Ayan guys, oh. So ito si Master. Master sibuyas. Ito yung ginagawa niya. So, bago sa lahat, dapat may sibuyas tayong bugkusin para makatutorial tayo. Tutorial about Ayan. pagbugkos ay tutorial sa pagbugkos ng sibuyas. Oh, unang-unang kailangan talaga Putulin ng yung sibuyas. Ugat niya. Ang ugat. Ugat niya. Putulin yung ugat niya. Para walang anak. Ano yan, Ninong? Ikaw yung legendary sa mga ano, Ah. sa mga gulayan. Oh. Kasi kung wala ka, walang mag-harvest. Oh. Pero believe ko no kay si Abit. Master na abit. Master na. Bibit. Yan. Pag-ari ni nung god Si ko Ibet? ano siya. Dili pa di ay nga magkadaghan ang sibuyas nang palit ni. Anong namalit karon ini? Ilang Ano, no? sibuyas dia. Panira mo sukod doy. Sibuyasan na yung mga Pag tanaw niya diri sa kawan nga. I- Natanaw sa dito kas binanganan ako dito. Aw. Nawala man dito asa punta bata to kung merkado. Na ada diri. Pagkabot ko rin naman. Daghanan nas binangan mga tawanan dito. Pila na paglabangan yan, oy? Naka-60 kapin sila. Sa sit na nakapid. Bugol ya. No, ipit Ano no ko? no. Pero sira, sara. Di, na siya no. Siya na nakalima. Ay baka. Di, 21 no, 21 iyak niya. 21 ko ah. Kalumit na lang ng imo. Susuri kay magamay. Pagamyan na awon nako, pagamyan na po. Katon yung surugaya. Yan, oh. Ay bet master kana sibit mo na tigbangan kung papan ila yung mga Kagabi ha, to sibuyas. Yan, wag ka na lang magturo niyan. Magturo ang itang mano, magkatay. Katay lechon. Yan, oh. tag 70 at tag 130 pa. Kagani ko sila sa ilaha yung mga kusibo. Ah, sa kanan, eh. Ana iba. 130. Ang sobra karon kay pabatang unta kay karon ganihon. So nainit man. Kaging- Gani ng uban gibalig yung uban ng uban gitanom sa tag. Mga gyud. Kanang sa kabataan. Sila ribangan-bangan ko kay paghatag na ko sa milya ako mga inandong ug manibuyas mo. Pagkaton ni mo bangan dong ha kay moabot niyang panahon nga puros ta na ay sibuyas magdungan tag harvest. Kinsa may bangan ng inyo ha? Kada problema. Tapon-tapon kumayo. Yan, guys. So, ituro sa atin ni Master yung paano ba banganin yan. Talaga. Yan ang tanong eh. Paano itali yan? Paano ba yung bugkos, yung tulad ganyan, oh, Tulad po nito, Oh. mga kabukid. talagang maganda yung pagka, ano niya, ituturo niya. Ano kay So, bala kitang Tagalog on. ayan. Una noy. Oh. Bisaya lang na. Oh, bisaya lang ko. Ano ka? Katawa niya tanang mga uwan. Ya, buwang. Kanang inyong master din na. Naglibog na may anang mayo kung sa sundon mo naman siya o dili. Putlan da gamot. Wow. Sama unsay istura ini kabus merkado ani. Ayan. So, ayan, oh. Ayan na. Katawanan dia. Ayan. So, tingnan natin. Si, ayan niya. Manood lang kayo. Oh, manood. Kabukid. Oh, nood lang tayo sa paggawa niya ng ano. Yan. Dong, na isang pantal dong. May dahon na pantal sa tunga. Dapit. Naklari. Adiyo. Tuwa, kuwagin na. Og naay kanang dili pagid ka nagtundog tanong sa niya. Di pagid kabalo tinon ini maka kita di ba yun. Ino din ha? Oh. Putlan din da gamot di ay. Oh. Di ka sa merkado kay di man palitan ng wala gamot. Istig itong tawanan eh. May bago to kitaan ko to.
halangan ako sa kong kamot ay kahapon kong binana ani. Halangan akong idri mura ko getal banog Napag-iusahan ni. Napagilasan ni. na nahilos na. Wow. Sabot na mo Basilio na kung sa desisyon niya mo apa siya kuan iport na niya og dili. Si Dudong lang poy tiusag kontrata ni para unya sa kung sa adlaw si mabili. Siya lang tiusag og dili mo pas Basilio. Kanang makay aron makasaan na magbili gya. Kanang sobra niya na sa sobra sa gatos. Nya gamay sobra. Bili gya kag 20 kibangan lang go. Nya mo libur ka sa mga tuklo. Sibuyas mo dia guys. Oh. Guys. Grabe oh. Sakit ka mong kamot. So guys, ito yung paano bugkutin yung sibuyas oh. Banganon. Okay, ito i-focus ha. Wow, eh. Kaning ako, balhin ko man. Ako sa ning palighan kanon ni noy. Aron igbalhin daghan pod. Ano makabot po sa kaplat po igbalhin ba? Kuning tulo pa ni rubangan ulah rob. Tulo. Tulo pa? Tulo pa lang. Punig duha balik duha pa. Ana na kay wala may hawanon. Ana na tukbo adan hugot. Abi na kung matunga pa siguro usa makabot o sigatos. Ay kay gagawin na gani akong tanaw kay mugbo kay tung duha ka plat usa re taas. Maka naabot maglubit city ba. Kung tinta ryod akong tanaw. Kini tinta nya ito puno dire. Kuan sa to pa tinta 130. Untay madugang diri si mo. Pag man ako ni maring giuna nako dito kay wala gani ikisindaghan. Diri ang una. Mulai dito kay banabanas tinta balo mo nang maabot 90 kapin. Daghan na excess. So man excess niya. May lag ang bumalalit okay ra. Bayar ka pilang excess. Dili uroy. Saan ni mo na. Asa mo ni mo obligyan ng 5 kabangan ka sobra. Lain na og dili dia og malapas ano wala na day labot. Kung na kay kanang ilang order, mo po na ikuan sa ilang amo dito, ilang suki dito. Ipangtambog naman dito. Ngani oh. Kay kaning 200 kabangan, dili kay maduha ka tawo tagyay ni. Kasi Mo ning bandulo ng sako. Ayun din na nila dito daan ay bahin na nila di ay. Mo na nga inig asang lugar ang nay ilang ni order nila, itambog na ni. yan guys oh. So, Dili mas lang display ni god. yan guys. Nanaw ni puros mga tagyay dito nya. Mo nang mag-agad sila og pila ka bangan ang order dito, mura pa ilang kuhaon re. Mo isis gamay kayo. Yan guys. Yan guys. So, nagsimula na kami mag-impake. Yan. Yan oh. Yan. Tapang ko dito ka diyan ko. Ko. Nang tapang ko para inom beer ba? Ingon manoy. Ingon manoy. Oh, uy bili mo na. Tapang sikawan ka dito. Bug na lang usa no. Gandi ng duwa na. Yan guys oh. So bising-busy na kami dito. Nagsimula na kami mag-impake sa mga item. Pero nga ang dahon dong, aron di siya mga kuan. Yan guys oh. So harvest sa ating tanim na sibuyas. Masalamat tayo kasi hindi umuulan ngayon. Dala kag sampol dito ilugan ni. Merkado. Gamay dito ito. May, gagawin lusok. Di pa rin ko. Guwapa gini kayo. Nawala gyud akong baso ka Si Kolto ginagala si. Yan guys oh. Yan guys, kanal dako dai di. Ata yoyo dai. To. Ama silindon pa rin, silindon dre. Ay napakuha na dito. Eh, last na ko na to. Aw. Ay, ako pato si Ruben. Oh, Ruben. Pato si Ruben ni Lindon. Yan guys oh. Ay, matabog bisig mat, maro to igi. Bangan sa ira ha.
Hindi na tayo mapulag tanong ni sulitag man. Ay gani mo kana katilo mo ning katidara ko Naman na lang. niyo. So, Sinto jis ra ko ah. Napit na. Ato na pula na. Dugay na kong panibuya. oh, magaling mag ano. Lutot bito na. Grabe mo maka. Impake bay. Ako kayo namatay na. Wag ko lang mag ana. Kung mao na gyud. Di ba hindi mo daw? Mga ano kung dahon ng nagpatok. 20 mo ha? 15? 15 ka? 15 naman. Dua-dua magtuyok ano sa. Nego na kung saan na trabaho na nila. Pwede ra sa ni magtuyok no? Higa ni do. Nara. Ligid. Yan guys, nagsimula nang mag-impake di. Mula na tayo maghipos guys. Oh, Kamao kung bando na magtanaw ko. Uy, wala man din taog na. Ako maginadigan. Igawas lagi na. Pwede ra dai. oh, anak noy. Anak style ni noy. Kaya naman ay duha ka bang straw. Copyright na. Ang sound. Mahulugan mo aning buko nga, anay mabukulan. Apa? Ano po? Patay si Raymond. Ay di ko alam. Di lagi ipabarog lagi. Kunyara. Para makuan ito. Kaya mo na sa mo dito nga. Aw. Ha? Niulit mo to tawanan na kay ari. Ayaw ko. Niulit. Asa to kutsili usa? Wala mo tanah ko. Sila kabangan niya. Mutana. Wala mo nagitaog. Ano na gitaog bitaw ang sandigan pa. Ano rin pagbangon din? Ano din? Ning inyong tuko oy ko. Guys, nag-harvest na kami guys at nagka-impake na mi. Impake na mi. Yan. Yan guys. Simula na kami mag-impake sa dala namin oh. Sabi ko isulod sa ako. Ana. Bagkusan na. Ana ora managot. Dili sulod oy. Sabi ko isulod ko kung balik ko. Mo gani. Dili tigay na ayo. Dili sa sa ko may kanay. Dili sa kumpay. Ana ra siya. Ngoy pa kinaper. Polo gili. Kana pwede pati dugon. Hindi ko na ikaw. Dikin madaot siya ba. So guys, ganito pag impake ng sibuyas guys oh. Dito tayo sa magaling ba? Expert. Daw na intro ra ilang gamiton wala pagkakato ng sako. Ada ka nagdamit sa dahon. O daghan kay mapiit pa sa straw. Yan oh. So, dito ko na. Dito niya dong straw. Yan. Sa kamera. Kana nasul sa ko mura ang tumoy kay mura ang pinang juli. Tumoy sa ko kung natupo ko kayo ay daya. Lagi do usa do. Yes, bahi. Atong bula ulo ni promohalan. Asin. Putol ko lubot ya ga. Cheese na lang. Bantay lang mo niya. Karamon sulod. Mga tugarawon. Asa man si. Kung sige magano lagi. Pangalan ano? Kinsa man pagdala? Magano to sa akin kita. Di ba pangalan gyapon ninyo dong? Inyo kang gipahato dong, di ba? Ngano gitu? Mag-arrange rubin ba? Minum gitu yung asawa. Abungan mo na gitu. Yan. So, ito na. Ito na yung ano namin. Galing pala ito mag ano. Master na mag-impake. Sula gini sa Diano. Katawa Diano pinagi kay kay magkano kung sama ya. Inay lang. Patok da. Ay, sayaw! Hoy! Dala siguro timo. Nani, timo, dalag. Dalag timo, nai.
Hatag timo tong si Kuan. Itong ulan kayo, katuloon eh. Dap-dapa. Anak ko, ang ibugaton. Diyan mo pagiging pa magkapilya? Pila kilo kaya? Yan ay, 20 di ba? Muna na po. Ito mga 60 kilo. Ang 15 kabok dong? Ang 15 kabok? 20. Ang 20? Oo. Yang ulan man. Ayan. Wow. Ito na guys. Wow. Guys, dalawa na guys. Dalawa na pala. Oh. May sabot. Lagi dito. Takdan lagi to ano. Maya to delikado ah. Wait, gusap na. Maya jogol gusto mo. Dito di mo merkado. Ito ko sa ako biro. Oh. Ang kuha ka kami. Oh. Isugo bidodong. Ito murmurang Bombay. Oh. Ay, kuanto bitlew. Lagi gusok yang kuana gabre. May kawa mo lang sampol daan sibuyas ha. Ha? Dala pa mo ilugan niyo. Doan. Dala mo lang sampol sibuyas. Awas okra. Oh. Ay, daghang okra jul di ay. Order nga mo. Baka ukuran saja. 5 kabaril na no. Grabe yan, ukuran ya. Wow, guys, gumagaling sila mag-impake ng ganyan oh. Magklase. Wow. Ay, dahon na dong, hapsayo na dito. Kana. Mana ko? Kana mga mapilo ko alang dong. Diyo, karon. Ano napilo na gid ba? Wa. Takam ka nagdahon. Dito kay. Katong na gisurod og bukag ay ilalom ato ambot lang kay ha. Akatong Sura pa bagay ito. Katong order John. Maya noon. Dito kayo. Katong niabot karon gikargag motor. Oo. Ando taga. Naging Ito guys oh. Sa kamo teres Miravida. Ito na yung pag ano. Pagi checkpoint. Ayan oh. Step by steps. Para ta. Magi ka no. Magaling oh. Sili dong, sili oh. Ano matag silya ka? Dong. Dala bita. To iligda ko na to. Ha? katong daro nga Ambil ko. makina ba. Oo, ikaw na yun. Ikaw sa ba? Pre atong lagi pa. Kodes merkado nga. Tagkuan dong. 30 ka pinto. Daro gud ka, magdaro na ikaw. Magdimos na diya. Basa kayo. Magtapot mo na. Bakal mas itong yang pala. Di ka pa na ay. Huwag ka nang ingin ko anak ko, kuya. Ayun si. Kinabulan ni Sus, ang ulit ng kalaki ah. Mapay kalabaw na. kalabaw ko. Hindi mo. Magdaro na ikaw ulan god. Ila mga itong pabilin yang usagan ka ng ipa Guys, may kamukid. pakita sa mga tao ba. Asa indon? Pero Last na ganito sa kaplat. na ah. 30 ka pin lagi to. Renta kapin bitaw gikan to atong kwan. Model lami ka siya. Guys, ganito pag ano guys, mga kamukid. Guys, Ganito mag ano oh. ano guys? Ay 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 ay. Ay, sampul. Luag guys. Luag guys. Luag guys. Luag na ni guys. Luag ang la guys. Ang tali. Ang kali. Gamay-gamay ni. Pangana.
Dito na. Terus ka. Nakikap ko gamay-gamay jutay. Nadugan na ng higa-tika. Karera po. Sa punan. Tito. Punan ba ko no? Ipot. Ano mo diya ka man be? Ras sobra sa diri. Sino pa nun? Ana. Ako mang ipanghiling. Dia. Idot dia. Yan, mga kabukid. Ito magbaso ko. Ganito. Oh, di mo ko noy, di mabaw ko. Ah, grabe. Nagahon, no? Guys, ganito yung ano, guys. Ano natin? Talagang pang first class, oh. Class E. Class E yung pagbangan, oh. Pagbugkos. Kung gusto nyo, punta kayo rito, oh. Oh, ngayag arito, wala naman. Ngayon po mga kabukid, ganito na po yung pagbabalot po nila ng sibuyas para po hindi po gaano masisira yung dahon niya po mga kabukid. Kasi pag tali lang po siyang nakapalibot, nasisira kasi yung dahon niya dahil po sa tali. Ngayon po, buti nga po at na eksperimento din po nila nito yung sako. Kasi hindi po talaga masisira yung dahon niya. Kasi napakaganda po talaga ng dahon mga kabukid, oh. Yan. Dito, oh. Rolo sa kusilyo. Dito, oh. Mukhang si Siano yata ang... Ay! Okay na, oh. Talagang yung lagiting mo, lagutong yung ano. 15 regani oh. Kinsi lagi. Agto na niya daw tong sakramon kinsi lagi oh. Sila yung tag 20. Sala ba sa mo nang. Di masulod. Di man masulod. Ito kayo. 30, 60. Kaya PJ ano eh. 60, 75. Bali. Lima po na, manig lima sa. Mana po na. Ano po na na? Ah. Matik dai. Yan daw, mga Tangan. O kanang lima anay i-exchange. Kakahon. O ka kisar gyud. Duha on. Waan gid ang pundo. Nice try. kuan man nito, mabilin ano, kuan, no? Easy ni. 1 2 3 4 5 7. Binta. Eh. Ya. Binta. Binta, dia. Kuna 30. Lagi na. Mao siya. Ah, sobra. Bukan kay gud si babaw Ini ini. ana man ko ano lubutan. Paano ba pabukad? Kuan nila kuan dungo. Kaim na nun. Eh, O pikas ang niya kan? Ngayon nga naon na siya. si Lindon. Partner na Lindon, no? Bakit ganun daw? Pani, ready to ano ni? Di, ako ana. Ito ka bandol dito, 15 po dito. Wala na, inakuan. Ini li. Kira na ay. Kira daw tanan lubot. Mapiko dia. Ano ba asya? Wifi no. Ino pusa. Stop ang wifi. Luwa ang internet. Mga kalagutang na Linder. Dito lumikibis na kung wifi. Kada tagay ni mo. Pupul. Grilyo.
Sa taga-taga sige sa. Ay bay, kay padala ang among sa kiss dali. Ay mo ah. Ay ba? Padala bitaw oy. Hindi nga ko. Ben. Nagpadala ko sa case kay inig kaurot ko ni katong tuwa ditong iyahay. Ikaw ba pabandolon? Ay ba? Ay ba? Padala bitaw. Usa ka bitaw Ben. Ay ba? Padala bitaw. Dito Ay ka ba sa pona pona. Ayun na. Buo na bay. Usa ka baso. Napadala bitaw sa case daw. Kay mo ka. Ka baso ulit. Ali ba? Ay ka. Ulaw tuyo sa wato. Kabe ibis. Mamati di anak. Tingadirin na. Kay Bay, lindon mo sana, lindon. Ako to. Mana gatos gyud. Hay magsigay ka sa mga viewers name. Yay. Kaya mo to madulo mo dito ron. Di basta-basta ni ko na. Video na tangong sibuyas. Ay di ata ko na. Oh nya, nakatutok pa na yung kamera. Pugi sa papugi. Mura siya si Rumi ba? Kan matumba ni mo si kutsilyo sana. Buwar mo na buhok. Tulo. Kasi mo ba? Kuni. May halin sibuyas kasama ko ano. Ito yung talagang gandang buhay ng buhok. To, naalagi kay bagong kuhan. Lumabas na pala mong viewers to. 15. 105 lagi na. 108 gani, 103 naman, exist maglima. kanang lima na ako na manabayari kay Sintetres lang tayo dapat. Okay, magyot. Ay, Wala pud lagi. 30, 60, 90. Ya, sugot ako ba Sirado naman. Pila 100. Tulo naman din tao. Sakto ganito dito. Sakto ang tanak, itong sakto na po. 105. 105 o tolo. Sakto. Oh, sige to pa ba? Nagpangulba ang tanan. Wala Imo kay 5 imo. Pero pa pud gamay. Tay naglanang lahutay. Di pa ning uli ang dali. Basta dili mo balik sa kang si Repulyo. Dahil tani usa dito sa kuan nimo. Pagyanan nimo. Ano pa na? Ato na po dito. Nice throw sila dito. Yo. Dagan las Wala gibiri istro. Dagan las mo. Dagan tuto. Puno ito yon. Para sigatos dito ya dito. Ay kadudong. Pwede na. Asa nas kapilyat yo. Na ilan naman to, ano naman to pila Pila ka ka dito ni Biti City. Ang bayad kung kuman di ari ni hatag do. Kay binti si kay ang ko aglan si dito. Iya. Kani, Pwede na. di mo ni tigbangan mo, tigbangan maduha. Ibit og ano. Kaya nanay sa mo ni nang tigbangan. Apply may backup din ninong sunod. Tatag yun. Matratag tigbangan tiyo. Ayo na. Ay, sige pa, Maxinong, ma-minus nung. Kanang kinintos ka bangan oras sa kapin ko yung bangan tong upat. Also asobra. Mga tagura ka oras ra. Kwarta na. Basta ma-master lang yun, ma-master lang din. Pakatay, masunta. Upat na ta. At nimpo sa dito ron. Asa itong bus mo kuan dito? Ipadapli na, ipasilongin na. Dong, ibahin ko nga ari sa landi. Ino lang kunin mo si Dong. Ino na naman sila karon nga. Diangay lang mo ang sobra dire nga pila to kabangan? Tulo to ay. To ihapak dito idugang dito aron ma pila ka bandol dito upat. Naging Tamang City, pila ka ba no lima. Daga ani. Kay si Kuno mo to nabit. O kabot ko sa gatos pila ka bandol na ko sa gatos? lima. Uno. Unom. Unom. Sakto. Unom ka bandol tong tuwa dito. Pito dala ani. Ito yung punto dito. O pito? Okay.
Alagad. Uy, istro dito. Wala, wala rin ko eh. Wala mang rin. Mana? Bluetooth mode. Connected. Okay. Hindi nga tabang mapareha niya. Kapag problema ta sunod po ginan. Balon sa daan. Nga depende sa panahon. Why? Sus patakal tunog ng iro. Yan guys. Yan guys. Oh. Yan. Punta kami sa laing area para mag-impake na kami. Sige, punta tayo doon. Punta tayo. Hey, nanay. Pwede naman inig blansya dito no dani. Pwede naman mag-usay mo kuwas blansya ani tanan. Mura may presyo tanan ani. Oh, mani rago niya ko. Ato na mo magsubayay. Oh, pila ka bangan? Muna ko bala. Oh, Hindi ka bangan. oh. Sa? Sa? Mo na to. Tolong ko diyo. Okay, sige. Basta mo ano to niya? Basta diwaso ni? Kani ba? Diwaso ni? Kani? Basta mo to, ako ipahurot. Kani? Basta na mo kuha, dili usag to, si pahurot yun. Okay, kapin pa mas gato sobra. Oh. Kapin jutay. Kapag mga 100 Gs. Oh. Ito gato siguro kay. Duha ra man ni kuan og Tugitos. ito to. Oh, ito ko gamay ato. Bari ko bangan dito, 8. Lulo. Dua ka plat. Yan guys, punta kami doon sa laing area kasi may anuhin kami. Mag-impakihin na naman kami na sibuyas. Punta tayo doon. So, ito yun si yung partner natin. Yan. Ito. Ang kapin ni gamay ra. Mga 100 Gs. No, yan eh. Basta kay na gani excess pag gato. Yan, doon na sila kay mag-impake. Impake kami doon. Lahok tayo pipino. Wala pa nabubuhay, wala na alay. Tubig. Ako na ng usbag tanom na eh. Mubahan ko na yung usbag. Oh, pwede na usbag. Di lang po di subli anang ho. Inibdan na nasa yang kraang punuan. Anas tunga sa. Anas kalangan na po. Yan guys, pupunta kami doon. Mag-impake naman kami sa sibuyas. Na order na din. Ayan o. Yan o. Yan. Si Mano yung nagbugkos dito. Ayun yung nagbugkos dito. Tulo dan dugang dre. Yan. So nahimo ni siyang kuan oy. Pila ni tanan oy? Pila ni tanan oy? So gatos og 105, 205. Ano kabelyado ko klawas ning tubangan. Puti kong pundasyon dai ka bilya wa. Gatong pabilis dugan. Yan guys. Ang gili na usa dito. Yan guys oh. Usa nga. Chat. Hoy. Kuya ni mga ako bagaan. Ino di. Ay tao na. Ito. Ayo na yata sa boss. Wala yan may karga dia. Karga lang eh. Ito na. Ayo. Ito ba puti. Mabaw na. Yeah. Ayo lagi ka. Ito na isa. Balik magina siya. Tungas baso. Ay, amo tabangan pud ari para mahuman rin. Manay mo. Kay ko uno naman oh. Kuan kabangan. 108. 108. Mana tong ban ko? Mana? Ini tu basilio kuang ko niya. Basta o kuang niya pareha ra presyo. Kay 150 naman ng merkado. Di may 150. Leksa rin nga ning sibuyas sa porma biya. Leksa kay nga ni porma sibuyas. Pero uban doon ganag kuan. Kulis niyo po.
Ani mo. Ano ba? Sir kay lagi mo. Daghanon pa nimo ha. Ha? Daghanon. Punta niya sa di naman mo. Init na ni mayo. Dagan-dagan naman po presyo. Pwede na. Ani pugod. Apa labaw ani gitu ko. Karong mga karong Mga mayo. mayo ani. Ya, pwede mo disintos ba? Pamina ko binugtaway siguro. Katong sa handig ron nga gipaubat. Impos gid ba? Kaging naman no, di mantalungon lagi ni usa kandigan no, wala noy. Ana. Wa na pudpud na. Mura nagkugon. Oh, lain nagkulo lagi. Ang uban kasi laban ang uban sa dron. Kakaging na dito. Kanila mga datag-datag kani. Malang-malang Katong nga nagi babao sa managing wa naman lain color noy. Handig. Kani ustit ni di ni kaulan bay wa na sugod na po ni. May gay ni kawa ni mata kulis-kulis dong. Wala bitaw. Kani ako ani. Kani parihara ni. Ano ibong ba naman? Doram ni kasi ko tulo. Wani. Una na kong bomba ni katong naagi kulis-kulis. Ya kang bombas pipino. Ako lagi sabayan ba. Okay, makuan man gyud. Sudlan man. Ako ni gilain. Gibupriyan ako ni og katong trigard dayong pagdayon ng gapakaning gahon-gahon nga pwede na baligyan. Tirahan ako tong kaduha ko kabomba ni katong ni tibo ba. Wala na ko sunod pod. Nakadahon man gid mayo. Laya ba ni naman. Tumo. Gabon pod ka kwa. Niya gabon na yan. Man go makasulit ani presyo Kay atong nakadaghan og sibuyas tagkuan to ko. Bisay tek 70 o balik 40. Ay sulian jud ki. Chance na kay magkabaligya tag man. Kani 15 ni ari. Oh, lisi ka nudako nako mon. 20 na. Ako? Oh, may kuha ko. Kag 20 pila ra man ni kakuan? 5 sakto. Ano? Ito gawin dito mo to. Oh, 20 man. Ato gis negros magtingkagol ning kuan. Abo niyo? Wala gid sibuyas dito sa. Wala. Wala gid no. Wala na po kasi nakaproduce dito. Na siguro pero dili kayo pang Sembangan tukan lawan kay. gagmay mao. Di katunga anak na ko. Kinsim to puno ko pa. Ya, depende po sa klase no. Di kun sa man dito di aga gapayos ka sada. Script to. Ni ko mas scraping ato na tadi para Balik lungsod ko no. biyan tadi ha. Biyahin mo ko no. Igo ra sugod. Sakto gyud duha ka semana. Duha ka semana kuno bako kay. Duha ka semana mo gyud. Piste, nya pila kadlaw hapit sa man trabaho. Oo gyud. Kung sarambo. Ako na siging kuan no ko. Ako na siging pulapon ko yatis pasig igo ra masugod niya pa noon. Di naman papas. Ako ra bagay mo solusyon dia para mahimo baskitan dia. Nawa na guna. Gisurbi na gusto kan okay na may god. Ang lungsod na may wala na go. Bangil gid na leksyon po. Mao gido. Sige na. Sila man pisto na. Nawa ta mahimo na. Gi. Yan. Karon nino to. Karon Kalata imong hinubik na. kani? Dili dong. Tunga. Gura. Tagura. Kato na di kakuan. Gura kalata ko. Kay ito ya. Ha? Tunga selatan ya. Ubos pas tunga selatan. Okay ra basta sige niya. Kada semana ya. Sa mga ibong ko 2 kilo ra. Dili. Di kata. Ako ani ko ang katugyong kuan. Katong latang kabantay kong lata sa lisong at ako. Kato, nga akong gisukod. Do kalata magkapin. Do kalata kapin. 1/4 litro gitu. Nga ano yun. Mugi akong gip. Kuan ni. Gos kung Una kay ito kato na. November ito kami sagot na. ako kay ako man ni iti gudong tung sa iti ni. Itiyo. Okay. Akong diskarte ako mahuluman daan ang iti. Ang kumuk pa kana lagi ni kuta ni mo. Murag yuria gyud. Nang bula ba? Umal kay alisan kay agwe po na. Ayan, guys, nandito kami sa ibang area para mag-impake. Yan o. Oh, guys ya. Ada ka na Martino, dagan ka Martino. Yan guys oh. Ah, upos na to.
Mga katanas at bangga na. Yan guys. Inja, mga Yan guys, Kapilang mabiyos sa mulay butang. yan guys, double swerte ito guys, oh. Daming grasya. Dami karga po mga kabukid. Yan. Yan, nag-deliver na sila guys. Wow.